Dugangan pa mga pulis nga mobantay sa mga samang sa dakbayan sa Talisay alang sa posibleng pagdag sa unya sa mga tao nga mobisita sa lubong sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. Ang report ni Femery Dumabo. Gibisita sayo ganiyang buntag sa mga opisyal sa dakbayan sa Talisay uban ang kapulisan ug City Toda ang pito ka mga samang nga nahimutang sa dakbayan. Tumong niini aron masuta ang kaandam diya sa pagdawat sa mga tawo nga mobisita sa mga samang sa dili pa kinitak-upan. Uban usab nga misusi ang mga barangay opisyal diin nahimutang ang mga samang. To keep the peace and order situation in check, we put in guidelines na pilar ka buktaw ang pwede makasud, pwede ta mo bisita ang everyone, pwede mo bisita everyone pero di lang magdag mainom. So we need people on the ground, we need men in uniform to implement the peace and order situation in each and every cemetery. Readjust our deployment during that time kay karon murag skeletal deployment pata. Now our full deployment will be determined kung unsay assessment as we go along. But we have sufficient personnel no nasa tay daghan kayong mga force multipliers. Among announcement nga doon na may paghimuon nga pagsirado sa daan mag-agad gid na sa sitwasyon, sa aktual nga sitwasyon. So kung tan-aw gani namo nga naatoy mga tao, no? Pero manageable ra kaayo tungod sa pagladlad sa atong mga personal, so dili mi mo sirado sa daan. Wala nay santos nga misa nga sa Ulugon sud sa mga samang sa Nobyembre 1. Bisan kun adlang Lunes mo'y naandang nobinaryo sa mga kalag. Gawas lang hinuon sa Tangke Cemetery nga usa sa ubos sa mga pagduma sa simbahang Katoliko nga mihangyo nga makahadog santos nga misa alang sa mga nangamatay. Ang mga manindahay gawas sa mga sementeryo gipaybaw na usab kabahin sa pagpasira sa mga samang sugod Oktubre 29 hangtod Nobyembre 2. Uban ni Jun Sulon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.